Arimen Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngaynig abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagbaw ako. Lipay ako. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag-imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Ako si Nelson, ginaingon. Doon na gid ay panahon nga masayop ka sa pagpili og babae nga uyabon. Nagtuo ka nga buutan. Apan di ay dili matagbaw og usa ka laki. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Dako na kong natigong nga kwarta. Inig-uli na ko sa Cebu. Hagdon ko na unya og kasal si Sonia nga akong uyab. Akong cellphone. Si Papa Pabling na sad ang nanawag. Ang pagpanaot na sa tingali sa akong uyab ang iyang tuyo. Hello, Papa Bling. Dawson, samang taon ka ba nalikyat resibo, ha? Unsa man pa? Ang pagdaot na sad sa akong uyab ang tuyo mo? Pauli, di revision ka diyot, laro mo tuo kang wak ko makakstanan kong isolti mo. Oh. Hello, Pa! Papa Bling! Pa! Ay, giputol na niya yung tawag. Bueno, ugma dayon. Mananghid ko sa mong boss nga muuli ko sa Cebu. Mubiyaon ako din sa Manila mga tulok adlaw. Sa dali madugay. Mutog pa na kining gisakyan ng aeroplano sa airport. Wato mahibaw si Papa Pabling nga kalit kong may desisyon uli. Masuta ko rin nga nagsulti ba si tinuod. Hasta si Loida nga akong uyab. Wa ko usap pahibaw ba ning akong pagpaulit doon sa Cebu. Salamat kay ni kana. Waon ako madto silang Loida pa. May diretso ko ni sa ato. Nga sa ato, pawa sa siya masayod sa imong pag-anhero din sa Cebu.
Wa. Karon pa, sultihi ko. Tinuod ba ang tanan mong gisumbong nako? Nga may laing uyab si Loida? Nelson, may uyab siya. Huwag ding higayaw na ito asya wag pundo sa bahay siyang uyab. Unsa? Kasi may uyab ron. Kinsa pa ang imor sang higala. Si Baldo Maro. Unsa? Si Baldo? Siya ang giuyab ng Loida? Oh, huwag ding higayaw na. Tuaron sila sa payag si Baldo sa papaw. Naktultol ka na sa buong payag, di ba? Opa. Nakatultol ko. Tungod kay kaming duha ni Baldo ang nagtukod sa maong payag. Kay mo ni suruyan na namo kaniadto. Basta gusto magpahangin ang mga barkada. Oh, ayaw kay hinumdum ka pa. Basta dawan, adto sila sa maong payag. O magabi, adto sila sa balay ni Baldo. Ingon sa dili ko makatuo nga makahimo og luib si Loida sa among relasyon. Gusto ko nga ikaw mismo ang magkasakab nga may laing laki ang imong uyab. Aron malikayan mo na siya. Sa dili pa mo magpakasal. Busa, may panahon ka pang pag-atras. Sa nahunaan mong kasal sa moong babae. Karon dayon, Papabling. Muhilam kog saka si babaw. So taon ko gyud kung tinuod ba ang tanan mong gisulti, Papabling. Manak dong, Baldo. Ikaw, manak, Wa pa ko gawsi, uy. Oh. Buhay sa ko kanit, be. Itas na, be. Ay, sa ko patungi kay bugat na kay ka nga nagawsan ako, eh. Manyara ko ta. Wa pa ganit ko gawsi. Agay! Uy! Nelson? Kinsa bag... Ikaw? Uy, hala! Hala? Oh. Tinuod gid ay nga imo kong giluban, Loida. Nelson? Ikaw ba'y Baldo? Bebog ka mag-iuntang uyab ako sa Loida? Pero imo siyang giuyab! Pasilo taon ko, bay. Nisun, pasilo ako. Silua. Pamuruloy! Bida ni mo, Loida. Basta ko pa man ako na niya, oy! Uy. Ganahan sa kanan niya, no? Gamay kayo! Nisuwayan naman ako. Huwag yan, Masalo ako dong. Nadara ko sa kamingaw na ako sa sex. Taas man sad og dila si Baldo. Madara nga. Giganahan lang sad ko niya. Pwede mo sayod ka, no? Dili, patag ka asawa. Usawa pa ko'y katungod na musilot ni mo. Magbuwag ta! Gikan karon! Di na ko gusto nga makakita sa imong dagway! Nelson! Nelson, dong pasalo ako dong. Ikaw nga akong gihigugma og dili kini si Baldo. Nelson! Naging siya mamati na ako. Iyan ako gibiyaan. Pasag din lang to siya, uy. Ipadayotin lang ng atong relasyon ko na. Alibi, higda ta ang balik, be. Higda ba, oray? Sabi kay, wapa taong kumagawsi daw. Pagsolo niya, oy! Si Nelson ang akong gihigugma og dili ikaw. Gisugot lang taga para doon ako'y kapahungawan kung mutukarang akong gana. Pero si Nelson, siya ang akong gusto. Ang biro na akong pantibi, tunol ko na be palihog, be, kay mamantin ako. Apaso na ako si Nelson. Apaso na ako siya. Pagdali, oy, ang biro akong panti. Gikasubo ko, Loida. Wa na ko'y gustong bisan gamay. Dong, ikaw man yun ang akong gikugma. Ug labaw sa tanan.
Wala man to makaguba si Baldo na ako. Kay mas dako man ang imo sa iya, gamay raman kay tong iya gud. Leda! Dako gamay rin ang imo. Noy. May ba? Palayos kong anak. Pabagas na ako ni mo eh. Wanay gusto akong anak ni mo kay nangita kang dako, gamay, taas. Gamay raglitong iya, Noy. Layas! Layas, Loida! Noy Pabling. Nelson, Mao ka na, day Jessa. Nagbasol ko nganong dili ikaw nga akong gipanguyaban. Nganong si Loida pa man ang akong nagustuhan. Nadili man siya kasaligan. Mao ni ako. Aron panguyaban ka. Sugta ko day. Karon pa kumibati og kawili sa imong dako nga gugma. Nga wa na ko panumbalinga sa nangagi mga adlaw. ang tinuod hangtod karon, ikaw paghihapon ang akong gihigugma. Pero sa dihang nagkauyab mo ni Loida o nilarga ka sa Manila, gisugot na lang sad nako si Carlos. Pero bisag ira ko nakuha sa makadaghan, Nelson, wa paghihapon ko mobati og kugma niya. Pues, buwagi siya. Sugta ko, Jessa. Sige na. Dili na ko. Mauwaw na ko. Tungod kay di na ko virgin. Wala ko ikapasigarbo ni mo. Nahilabtan ako sa laing lalaki. Kung sugton ta ka, imurag yapon kong buwagan kay bulhang naman ko. Isaan ko. Dili ko ka nabuhaton, Jessa. Sige na. Sugta ko. Sugta ko, Jessa. Ako'y naluoy sa uyab ni Jisang. Iya yung taong iwagan tungod ni mo, Dawson. Wa masaguno siya gusto siyang uyab pa. Kay hangtod ko no karon. Ako pa yung gihigugma. Unya, okay ra ni mo nga. Buga! No, Jisa, okay ra ka. Ay, okay ra pa eh. Wala problema na ko. Aw ka na hinong imuha do, salig man kay kuana. Kay ugdo na pasad tao na dunggan, buram sa nagbaktin. Ay, sige, tunayan na Jisa. Tabla rin hapog, mabirgin na, nagmaigo na si mo, ano? Nelson, niyala kita hunong sa motel. Nga naman ni. Uday, manuta diha. Aron sa uanta ang duha ka kuma. Basta kay mo na to ha. Di na ko virgin ba ya? Okay ra lagi ko. Taxi driver, dira mong pliti oh. Tana di Jessa. Manaw na ta. O, dong Nelson. Tata, naog na ta dong. Katamis ni mo og lips. I love you, Nelson. Ikaw ang akong mahal. Dili ang akong kuya. Alibi, pabuong kinimong pante, bi. Wow, kaping pa ini ay. Wa pa mo na bulog ay. Lambi. Lamian niyo mo dyan. Gila. Nelson. Ang ako na sa daybi. Kapiura na sa binibi. Ito pa, sabi. Ito buo mo niya akong bit-bit. Katambok sa imo. Grabe lagi na kataas. Hala,
Dili man ni dili man mahukom sa usakapan. Okay ka lang, Mi. Mia. Talikod. Mag-box tayo ka. Odong. Maarang ka na. Maarang na, tambo kay imo ha. Maarang ni. Agay, sakit ka. Agay, kapos. Nagising na nga ko ha. Agay, kapos. Nelson. Na virginan o gustab si Jessa, human ko siya mahilabdi, kay nagdugo man siya. Human sa nahitabo, gipamayan ko dayon siya, og nagpaabot na lang kami sa adlaw sa among kasal. Bago ito kasama ang kaagi ni Nilson, dinining tulumanon. What's the style? Nagpaabot na lang sa adlaw sa kasal style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.